Gusto na ko ipadungog sa inyo mga higala mga igsunan ang banat ni Brother Paul nga namasangil sa igsuon no nga ang Seventh Adventist nibiya kuno sa Biblia. Ato paminahon ra gud higala igsuon ang iyang komentaryo. Kung tinuod ba ka ni iyang istorya buhat-buhat lang ba ka niya ning istorya nga Adventista kuno nihawa kuno sa Biblia. No nga matod pa niya nihawa kuno ang Adventista kay ang Ten Commandments kuno gihimo kuno sa Adventista ang Sabado. Ato daw ni klaro ni iyang iyang komentaryo atong paminawon igsoon ng iyang mensahe. Niya igsoon ng iyang mensahe. Ang gihimo sa Adventista paminawa ko rin ha naon sa pagkahitabo nga kining Ten Commandments na himong Saturday nila. Anen. Mubasa silang bersikulo. Basahon sa nga bersikulo ha. Ako ni balikon para magkasabot mo. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan sa ikapito mao ang adlaw igpapahulay. Pag human nilag basa ini tan-aw daw sila kalendaryo. Uy, ikapito man ang Saturday. Gibiyaan nila ang Bible. Matod pa niya igsuon ko gibiyaan kuno namo ang Biblia. No nga ang Sabado ang Saturday is ikapitong adlaw simana. Ato dong basahon ang Biblia bi kung nibiya ba ang Seventh Adventist sa adlaw ikapito sa Biblia nga mao ang Sabado. No, ato dong basahon igsoon bi kung kinsay namutbut ani namo, no, ang Adventista ba ka o si Brother Paul Alima. O atong basahon ning Biblia nga ang bag-ong maayong balita Biblia. O ang bersyon ani igsoon nero Cebuano Popular version, no? Cebuano popular version atong basahon kung nibiya ba ang Seventh Adventist sa Biblia nga adlaw ikapito Sabado. Unya sa kalendaryo igsoon ingon pa niya kay nitan-aw kuno mi dito kuno mi sa kalendaryo ni sunod unya nibiya na kuno mi sa Biblia atong basahon igsoon unsay giingos Biblia bi sa Cebuano popular version nga Biblia ang ingon din igsoon no. Nag-ingon din sa Mateo 28 versikulo 1. O, ingon dirigso, no? Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Sa kuno may gala mag-igsunan, pertig yung karuhaw, tanawar ko ninyo. Unya milabay ang adlawng igpapahulay. Sa pagkaagi sa adlaw ipapahulay, sa pagkahuman kuno sa adlaw ipapahulay nga ikapitong adlaw simana, nisunod ang adlaw Domingo. Adlaw Domingo, Brother Paul Alima. Grabe naman pug ka igsuon og imo pag yung lipato ng tao. Ang malipat nimo ba kana ragyo mga tapulan magbasa og Biblia. Pero kung magbasa tag Biblia, ato may balan si Brother Paul Alima, nangilad gyud siya sa mga tao. Klaro kaayo ang popular version nga pag-agi pagkahuman sa adlaw igpapahulay, adlaw Sabado na igsuon ko, adlaw igpapahulay, nisunod ang adlaw Domingo. Usa man day igsuon ko, naguna day Domingo nya sunod sa Domingo Sabado. Ay Brother Paul Alima diri pud gamita igsuon na. Kani mo atong gamiton. Pagkatapos sa adlaw Sabado, pagkakadlaw sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena uban ang iyang kaugalingon igsuon iyang mga kaubanan nangadto sa lubnganan igsuon aron mo tan-aw sa lubong ni Kristo. So, klaro kayo ang bakak ni Brother Paul Alima igsuon ko hinaot nga inyong pamalandungan kinsay mangingilad nga magwawali igsuos kalibutan nga nagdaladalag Biblia apan gituis ang nasulat sa Biblia. Ato sa basahon mga higala mga igsuunan ang dinis sa listahan sa mga pulong. O kani mga listahan sa mga pulong ani ba no ang giingon direksyon no. Pero kun ninyo adlaw igpapahulay no ang giingon direksyon no unsa may giingon diri adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado, sa mga Hudyo. Magsugod kini sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes ug matapos sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Gidili ang pagtrabaho niining mga adlaw. No? No, so inatik sa inyo ni masabtan, inyong pamalandungan ug inyong igsuon nga basahon yun ang Biblia para dili ta mailad igsuon sa mga lipat-lipat sa mga magwawali nga nagatui sa pulong sa balang kasulatan. Nandun pa dayon ta sa unahan sa pagtuon ang Diyos mo panalangin kanato may gala mag-igsuon.